lagi dito lagi kay dili na lagi tumukuan si papa nimo. Dong, hinahinaya po ko ano kay mahulog na. Alang dugay magika mo uli. Naa ba kay tao diri ilang tikyo no? Murag mingaw ma. Ako kuno ning lahuson bebe. Tigyo mingawa sila hang balay gyud. Ako na lang yung lahuson. Oh no! Kay tao sila hang tikyo no? Ayo! Ayo! Na si tikyo diha. Oy, saman. Oh, ikaw man natin masyang. Ah, di ko tuyo sa Ha? Wala ko papel-apal nga papel doon para sa ayuda. Ano ba? Ay, anong makadawat ang ayuda ko. Inya naman si papa dito. Oh, asa man ka ta? Oh, inya na kay masukol lagi si papa lagi. Ano kay importante ba kay nilo? Inya na una na gani. Ayuda ba? Oh. Namo ko si papa dito good. Utaw ka imo papa. Ha? Pagawa sa diri. Ay, basing musulod ka ba? Laki sige tawagan sa. Pa! Ay, nangita ni mo diri ako, sandi ba siyang? Oh, kay na ako papel-apan diri. Tikyo para ni sa ayuda Kawal mas lang ako na. Uy, Wad, kung sa may ato ni mo, Wad. Nakasuroy man ka diri lagi. Naa nagkakayo ni mo tikyo ay naa manggutan ayuda palawat na ako papel-apan. Ayuda? Oh. Kadala na po ka na ayuda na po na nimo. Karon imo na po kung patuon ng ayuda nimo di. Ayaw na, Wad, dili na kumutuan ng ayuda nimo. Tinuod na lagi tayo ayuda mo. Lagi ko nag-awa. Ayuda palagi naron kay kuan man kaning doon lang mga eleksyon doon nadala na po kag papel kay ayuda na po na po papila-pilapan dili na kumutuan na, Wad. Dili lagi tinuod lagi ni tikyo. Dili. Ama bata na ako ng gabi. Ama ko lagi. Kini wa, abi nimo Wad. Abi nimo kani. Abi nimo. Sultihan din sa Wad. Kamo rin nag-iingkod ani, pero rin pag-ingkod ani ko, nag-iingkod mo kay kuan naman, singabong naman eleksyon. Tinuod lagi na Sige. tikyo. Sa tinuod lagi, ikaw lagi preseryahon, tinuod. Pero hindi ko man sa eleksyon na. Ambot lang, paminahon ba minimo? Pansinon ba minimo? Dili na, uli na nito, dili na lagi mo to, lagi nimo. Lagi kay, sus, sa una rin na sige nimo, pinamatirmaan ng kuan. Dili na, galangan-langan na kasungkwan. Oh, maglungag na ko, galangan-langan na kasungkwan. Oh, gamay na kayo maglungag. Mahal na kayong bugas ron. Sus, galangan-langan na ka. Uli dito, uli na dito. Sige, rin mo magdala na yung mga papel. Sayang kay tikyo. Papil-apil para sa mga kanang ayuda-ayuda. Daan rami sige ko. Kaso lagi na wala uli na dili na lagi ni mo lagi ni mo lagi. Wala. Tikyo sige na tikyo. Tikyo ali ba diri ba? Pirmahi lagi ni diri. Pirmahi ba kay sayang ka ayo. Uli na dito lang. Lagun bitaw. Kuan ka nung sauna kay ngilan may ang kuan korta nga kay na admit akong mangwan wala mi nagkaroon pa kami abot noon. Kundo tinuod na gyud nino. Sus. Ako wala do. Sus, ikaw dito. Sus, kanay mo ayuda. Sus, uy, imuha na na, oh. Imuha na na, pauli dito. Pauli dito. Pauli lagi dito, lagi. Imuha na na. Sus, pauli dito, uy. Tikyo oy. Nagigisi na ako. Sus, kanay. Sus, imuha na na. Wala milabutan na. Pauli dito, pauli. Niya ni ako ang papel nga. Pauli dito, pauli dito. Dili ko mo Pauli lagi dito. Lagi dito, lagi. Kaya dili na lagi tumukuhan si papa nimo. Dong, hinahinaya po ko ano kay mahulog na. Alang dugay magika mo uli. Unsa man po ni anak ni Tikyo? Oy, Alang, nya di ka mo uli. dili na kinang galaman di ko'y papel apa niya. Papel niya usaha mo papel apa na. Imo mo ha magigisi. Alang, dili mo tapos. Di ka mo uli ha. Dali, di ka mo uli ne. Pagdali dito. Unsa man anak ni Tikyo? Ay, kay kagulo. Manuot ka nga ni Alhe man. Papel mo ko. Alang, kay kurako, kay kagulo. Ang drabay mong pano, mong ayuda ako. Oh, Oh. Tikyo.